Welcome to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Atong tema karon mga igsoon, atong dadon sa nag-unuhan nga the role of parents in spiritual nurturing. Muna siya, ang papel. Ngayon ang papel gani, responsibility. Ang ato ang katungod, ang ato ang ibuhaton para sa pagtudlo, sa espirituhanong pagtudlo mga igsoon sa atong mga kaanakan. Nganong itawag sa espirituhanon tungod kay mo kini ang pinaka main focus nga gidala si Jesus Christ, gipadala si Jesus Christ dinhi sa atong kalibutan. Aron dili ang atong kultura moy atong suhiron, dili ang atong tradisyon moy atong suhiron, kun dili ang culture ni Jesus Christ nga gitudlo mga igsoon sa matag Kristohanon nga gusto o gitahasan sa Dios nga mahimong adunay dako kayong papel sa pagtudlo sa ilang mga kaanakan in a spiritual nurturing. Spiritual nurturing, pagtudlo uban ang Dios pinaagi sa iyang mga pulong. So karon mga igsoon, doon na tayo tulo ka mga bersikulo na ato ang dadon karon gikan sa Proverbs chapter 22 verse 6, Deuteronomy chapter 6, 6 to 9, o Ephesians chapter 6 verse 4. Nagpasabot na nga doon ay tulo ka mga puntos
bilang usa ka dagkong responsibilidad sa usa ka mga ginikanan, mama ug papa. Good thing tungod kay ani ata karon mga igsoon. Sa dili pa ta mo adto mga igsoon sa ato ang pinaka main na discussion or topic or panagsulti mga igsoon, doon na tayo duha ka mga na purpose nga nung ato aning iminsahe karong adlawang Domingo. Number one, to emphasize the crucial role of parents as spiritual mentors in the family. Para nga maila, ipailang yun mga igsoon nga ang pagtudlo sa mga anak, mga igsoon, usa ni ka pinaka-importanting papel sa usa ka mga ginikanan, mama o papa, para nga mahimo siyang mentor, mahimo siyang instructor, mahimo siyang magtutudlo, mga igsoon. Dili lang nato isalig sa pastor ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Kung dili ikaw o ako nga ginikanan, kinanglan aduna po tayo role, pinakalakong role. Daghan sa mga ginikanan karon mga igsoon, labi na kung magpa-eskwela silang mga anak, ilahan ang gihatag ang 100% nga katungod ngadto sa ilahang mga magtutudlo, which is very wrong. Kung atong nasayran mga igsoon, that family is the basic unit of the society, that means nakitatanan mga ginikanan, automatic na ikaw og ako number one na teacher sa imuhang anak. Sayop nang ato ang gintrigo tanan ang ato ang katungod ang ato responsibilidad ngadto sa mga magtutudlo. Ang Biblia nagsulti karon tulo ka mga puntos gikan sa sulat ni Solomon nga pinaka maalam nga hari sa tibuok kalibutan. Dayon ni Moses ingon man ni Apostol Pablo. Atong paminawon karon ang ilang pagtudlo mga igsoon. Tungod kay gawas na mauni ang pinaka-importanting papel sa ginikanan mga igsoon, mausap kini ang paghatag o biblical ng mga teachings, biblical ng mga guidelines, ng mga pagtulunan, aron nga ang atong mga kanakan magsubay sa pinakamaayo o matarong nga dalan. Mao kini ang usa sa produkto sa kaluwasan nga gihatag o gitudlo sa mga katawhan mga igsoon. Umuni ang produkto mga igsoon na kung ang usa ka tawo midawat sa grasya sa Dios diha sa iyang kaluwasan, magtudlo kini sa iyang pamilya. Tungod kay lisod kayo mga igsoon, sayon ra kayo ang pagbuo og pamilya, pero lisod kaayo ang pagtaguyod sa pamilya. Muna mga igsoon, dili basta-basta na pagsulod, paghimo o usa ka pamilya, nga dili ta kabalo mo, muatiman ani mga igsoon, paninglan tas Ginoo. Dili lang basta-basta mo sulod ta ana. No? As I said, life is not all bed of roses. Dili tanan mga igsoon, nindot ang kahimtang sa mga Kristohanon. Gitawag ta sa Dios nga may sama kang Kristo. Munaingon si Jesus nga atong pasano ng atong cross o musunod ta kaniya. Musunod ta kaniya na diin ang iyang gitudlo, musay atong gitudlo. That is, gitawag mo, munay tigpanunod. No? Tigpanunod sa tanan ng mga gusto ni Jesus Christ. Kay nabuhat ang tanan para kaniya o alang kaniya. Muna nga ang tanang authority, gihatag niya diri kanato. So muna karon mga igsoon, nga karong adlawa, ang batag usa-usa ka nato, aduna tay tahas, dili lang ako, kun dili kitang tanan karon. Sige sa pana naghimo pamilya diha. Ayaw pag naguna-una ang maghimo pamilya. Ayaw guna-una ang pagkamaog pamilya sa iyon ra. Sa iyon ra sa ngalan. Pero kung dili ganta katuman sa gisugo sa Dios, paninglan ta sa lahing mga adlaw. Muna nga karong adlaw mga igsoon, atong hisbutan ang mensahe gikan sa Proverbs chapter 22 verse 6, Deuteronomy chapter 6 verse 6 to 9, o Ephesians chapter 6 verse 4. Makita nato dito unsay dealing sa Dios kanimo kanako bilang usa ka ginikanan, bilang usa ka amahan, bilang usa ka inahan, o bilang usa ka anak. Vice versa. Dili lang po ini nga mayunta nga katungod na responsibilidad sa usa ka mga ginikanan
nga mo buhi sa iyang pamilya kay walay anak na nangitag amahan o ginahan. Muna ilahang mga prinsipyo. Okay? Pero ang gusto sa Dios mga isoon na mahitabo sa kinabuhi sa tao nga matag usa-usa kinahanglan makasabot kung unsay tuyo o unsa ang pinakalawong na responsibilidad nga gustong ipabuhat sa Dios o naa dinhi adunay mga mitolohiya. Adunay mga mitolohiya pamaagi mga isoon aron ikaw ug ako makahimo sa kabut-on sa Dios bilang usa ka ginikanan. Ginikanan diin naghimong responsable ng ilang mga anak mulakaw yun, musubay yun sa dala ni Jesus Christ. Kaya si Jesus Christ, mga ison, wala disubay atong lapad na dalan. Kaya nasayon siya sa umaabot ang lapad na dalan, nagpaabot dito ang kalaglagan. Apan gi-challenge tas Ginoo, pausuyon ta sa dalan na sigpit, diin naa dito constant mga isoon ang kaluwasan. Nga bisan matipalo ta, nga bisan madagma ta, bisan matumba ta, still na agapunta nakasalalay sa pikas o pikas tungod kay ang gasa sa Ginoo, ang tabang sa Ginoo kanunay. Then paabot padayon sa unahan, mao ni nga gidesign ang mga Kristohanon nga naa nay Kristo mananaog mga igsoon. Could you imagine? God is good, ano man? Bisan wala pa ganit ka makasalmot, wala pa ganit ka nakasugod sa lagan sa lumba, gideklara na kas Ginoo nga ikaw mananaog. Ano man, because ang imuhang katabang, mauman ang Dios. Muna nga, sa panahon nga itong tuluan ang atong mga kabataan, mga anak, ubayan good na ito mga isoon sa dihong sa Dios. Ubanan na ito sa diling sa Ginoo mga isoon, kaya dili lang basta-basta tang butudlo. Kundi adunay giya sa balaang espiritu. Hallelujah. Gusto sa Ginoo nga mo-endure ta. Gusto sa Ginoo nga magbadasigon ta ug unya mulahutay hangtod sa katapusan. Everybody say mulahutay hangtod sa katapusan. Mao na ang atong role mga isoon. Kauban sa paglahutay, kauban na di ang mga pagtudlo. Pruning, cutting, o trimming. Maone ang i-design sa Dios kanato aron ta mutubo. Na? Alutan mga isoon. Kung tag-as na ang buhok, ang bungot, alutan. Kung ang sungay nitaas, putlan. Mga isoon, pinaagi sa pulong sa Ginoo. O maunay insakto pamaagi nga administration sa usa ka pamilya. So atong sugdan mga isoon, sa Proverbs chapter 22 verse 6, unsay gisulti diha sa Proverbio kapitulo 22, number 1, gitawag siya og leading the way. Muna unang puntos mga isoon, leading the way, nagpasabot nga imuha siyang agakon paingon sa dalan nga akong pagatuhan. Next on Born to Praise TV channel. The way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Thanks for watching. Subscribe now.